Itatak mo na! Itatak mo sa bahay mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa sasakyan mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa opisina mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa radyo mo. Sa radyo mo. Arimen! 60 mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Very fast, 899. Panalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David o gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom o gidala kini ngadto sa iyang syudad. Og sila malipayon kaayo. Ug sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, gihalad ni David ang usa ka turo og usa ka natingbaka nga tambok. Og misayaw si David taman sa gininhawa at tubangan sa Ginoo. Pit Senyor, mga suking digpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, mga amigo, sumaong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Pit Senyor, Santo Niño. Magpalahi ta og background karon sa tulumanon. Kaya nga itong krusada karon sa maong segment ang kahayag sa pagtuong Katoliko
muduyog sa gihimong dako kaayong kasaulugan nga mao ang atong debosyon matag tuig mayon sa Balang Bata o Senior Santo Niño. Atong nahibawan daghan sa atong mga igsuon ang nangadto gyud sa Sugbo. Kay nabatasan naman na nahimo naman ang tradisyon nga Kristohano na dili tradisyon nga pagano, pero ang uban nga mga igsoon nato hibaluta nga kining tradisyon na sa atong tinuhuan giisip ni nila nga usa ka tradisyong pagano. Pero kini atong tulumanon atong ipahibalo kaninyo, ipadayag kaninyo nga dili kini tradisyong pagano kundi tradisyong Kristohanon gini. Naamanggod sa balaang kasulatan o mga higala nga moabot ang panahon nga ang maayo o ang insakto himuon kining dautan sa uban o bisibersa pod ang dautan himuong maayo. O kinsa ang maigo ana nga statement o pulong sa Biblia mga higala mga igsuon ato nang mapamatud-an, ato kanang masayran pinaagi gayud sa atong sa Tagalog pasuri o kanang pagstudyo o pagtuki pag-ayo og unsa gyud ang tinuod o kinsa ang nagsultis tinuod o kinsa ang nagsultis bakak. Tinuod nga dunay mga tradisyong pagano gyud mga higala mga igsuon, pero ato lang inumduman nga ang mga tradisyong pagano ug unsa man ang ilang mga gibuhat sa ilang mga seremonya sa pagtuo o sa ilang pagsayaw-sayaw kay magsayaw-sayaw man pud ang mga pagano sama ni atong sinulog, pero ang dili maayo sa ilang gibuhat tungod kay ang ilang pagsayaw gipahidungod kini ngadto sa bakak nga Dios kun dili tinuod nga Dios. Sa laing pagkaistorya ang ilang pagsimba pinaagig sayaw kay kining sinulogod pagsimba man ni pinagig sayaw. Ang mga pagano musayaw pinahinungod o ang ilang pagsimba pinagig sayaw gipahinungod nila ngadto sa ilang gituhuan nga bakak nga Dios. Mao na ang nakapawalay ayo sa mga pagano mga higala. Pero kining sinulog nato sayaw kining gipahinungod gayud o simba kining ang gipahinungdan sa maong pagsimba pinaagig sayaw mao ang Dios. Lamang kining atong gisaulog karon nagpunting kani sa atong pagsimba sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkabata. Nagsentro sa iyang pagkabata o nadugtong gihapon ni sa atong pagsaulog sa Pasko. Diba? Sa Pasko, Disyembre 25 atong gisaulog ang iyang pagkatao, pagkahimugso. Apan kinining matag Enero, sinulog ang iyang pagkabata, meaning sa iyang pipilan na kaadlaw sukat siya kinibang matao. Sumo ni atong gisaulog nindot kaay gini atong Pasko den entrada bagong tuig nga nagsugod yun sa pagkatao, den pagkabata sa Ginoo, den sa uban pa nato mga kasaulugan unya sa pagkadako na niya sa iyang pagkasakit na kay gikinahanglan putos tong kaluwasan ug sa iyang pagkamatay ug pagkabanhaw ato ginang gisaulog na na sa usa ka tuig mga higala. O taga-tuig yun na mga higala no mga igsuon, mga kasama. Gibasa gyud nato ang pila ka bahin sa 2 Samuel kapitulo 6 tudling 1 ngadto dili gyud nato gisugod sa tudling 1 kundi ni sugod tas bersikulo 12 o ngadto sa bersikulo 14. Pero kung gusto mo mubasa ani tibuok gyud kapitulo mga higala, mga igsuon, mga kasama, ang 2 Samuel 6 palihog na amoy panahon kinahanglan magyud umuhatag tag panahon ani mga higala no mga igsuon kay mahitungod man ni sa atong pagtuo. O
o hinumduman nato nga ang tao dili buhion pinagi sa pan lamang o para sa lawas nga pagkaon kundi buhion usab ang tao pinaagi sa mga pulong nga espirituhanon, mga pulong sa Dios kay mao man na ang pagkaon sa kalag. Di gyud nato nakalimtan ngano na naasoy sa San Mateo 4:4 nga ang tao dili buhion pinagi sa pan lamang o dili kay igo lang ta mo trabaho para makakaon kundi maghago usab kita para makakaon ang atong kalag. Kay ang tao lagi gikumpuni sa lawas ug kalag. Yang pagkaon sa kalag espirituhanon, so mao laki nga akong balikon kanunay na natong gihugtan nga panudlo dinhi nga dili gyud dapat isalindot sa atong mga magbabalaod ang morality o ang mga panudlong espirituhanon. Yan man kay maimbalansi man ang atong lawas gud. Kung ang atong sundon nga balaod mahitungod sa lawas, sige kinahanglan sa lawas, niya di nato sundon ang balaod mahitungod sa atong kalag no ug unsay gikinahanglan. Naampoy balaod di ba? Moingon sila nahinumdum ko mga higala mga igsuon. Kagana kunong kamatuoran personal no na ako'y nahinabi sa internet. The truth kuno is personal. Budi pasabot kinahanglang ato kunong yung dawaton nga kung mao na imong pagtuo o husto na nimo nya sa uban pod mo unsa po ilang tinuhuan mo pud husto nila og tanan kuno puros husto. Wala na kuno'y sayop ana kay ang kamatuoran kuno personal. Nakaingon ko medyo murag nindot na nga pagtulon ana no kay walay masakit ana ba. Way masakit kay unsa imong tinuhuan, unsa imong nahibaw-an nga husto, tinuod sab na nya ubang tinuhuan po ug unsa ilang gituan husto pod. O na nga ang kamatuoran lagi kuno personal. Sumuna nindot kay na itulo no kay way masakit ana kay puros husto man ang tinuhuan. Di ba mga igala, mga igsuon? Ako sa akong pagkatao, kung ako lang pagkatao may akong lantawon mga higala, ganahan ko manudlo ana. Ganong ganahan ko manudlo ana tungod kay wa lagi masakit. Way masuko ba magsibya ko diri sa radyo mo na akong itudlo. Nawa di mo masuko nako bisoon sa inyong tinuhuan kay abi sa kun sa inyong tinuhuan husto man. Pero mga higala, mga igsuon, ang tinuhuan nga kining gibasin tus Biblia dili na personal. Nga naman kinaagay mga balaod nga gilatid ang Dios nga atong sundon. Karo gusto karong mangawat kay makakwarta ka. Dili man na dito sa iyang balaod. Unya mayong karon di ka gusto mo sunod sa imong tinuhuan, imong simbahan tungod kay lahi sa imong panghuna-huna o pangagpasab. Nya dili man na mo gitudlo diri sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia kinahanglan mo sunod gyud tag otoridad. Manalinghog gyud ta sa iyang simbahan nga gitukod, di ba? Asa man na mabasa pananglit na sa Mateo 18:17. Nga kung unsay na maglibog-libog na ta natay husay-husayon diha unsay usa ba ni husto barig dili. Ingon ang Ginoo diha kinahanglan mo refer ka, moadto ka sa simbahan mangutana ka. O kanang nang imong pagabuhaton husto ba nagdili. Nga o dili kuno ka maminaw sa iyang simbahan nga tinuod isipon kang usa ka kanabang publican o maniningil buhis ni adto nga giisip nga makasasala o kurap. Giisip kang kurap nga tao kung dili nimo patalinghugan kuno o tahuron ang simbahan nga iyang gitukod diri sa yuta. Mao na mga higala, so dili personal. Ang kamatuoran gilatid gyud sa Dios og iya kanang gipiyal ngadto sa iyang katawhan nga gipili diri sa yuta nga mao ang simbahan. Og mo na ang simbahan matud pa ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15 haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nga kung haligi og sukaranan sa kamatuoran meaning kinahanglan man nalinghog ta sa simbahan kay di man ta masayod sa kamatuoran kung ang simbahan dili mo tudlo nato. O biblikal na dili na atong pagtulunan mga igala. Mga higala ning ubos niyong higala nawa pa man ko kapaila no. Murag wala ko mga tahuran sa mga bagong listener no. Di diretso ra ko. Anyway no mga higala mo man ni ang estilo ni Veritas. Dili ko usar ka estilo.
Una mahibaw ninyo, madunggan yung Veritas lain-lain na kong style sa pagsugod, di ba? Okay, wala gyud ko magsalig sa usa lang, no? So, by the way, no, kining ubos nyo nga lakit no Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Mao ang nagalagad, no? Nining maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Pizza 15 o Pizza 15 ta karon, no, sa Enero tuig 2012. O na kung kasaulugan nun sa Sugbo. Oh, by the way, dili lang kay ang Sugbo may nagsaulog, kundi kita yung tibuok Kristiyanong Katoliko. Pero ang atong responses sa maong pagsaulog tungod sa panahon o tungod sa sitwasyon, dili lang ingon nga kana bang iparehas yun kay o ingon tag gasto kaayo dito sa Cebu. Kanya awaton po natong di nato kaya, no? Masabot po ta na sa atong labaw makagagahom kay depende man na, no? Sa dagan sa panahon, depende sa pag-develop, no? O niya hinoon, bisan ang Cebu mo'y dako kaayong ingnon talang gasto sa maong pagsaulog ni ining atong gibuhat karon. Dili po na maisip nga para lang yun to maangkon sa taga Cebu, kundi hasta usab sa natong mga dili taga Cebu, mga higala, no? Kay daghan man natong nangadto manggali sa tupan ni Duyog. So maisip na to nga ang maong kalihukan dito sa Sugbo, pagsimba sa Dios sa balaang bata, pahinungod sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo, maisip o maangko na natong tanan nga nagatuo, dili lang kay para sa mga taga Sugboanon lang. Dahil nag-text diri no, Pit Senior Veritas, gikan sa 094834070767. Thank you kaayo, higala. Mga higala, kining atong unsa ni, kining atong gihimo nga pagsayaw at tubangan sa imahe ni Senior Santo Niño o sa pagkabata, no, sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na kini kanang gitawag o typology o ingnon talang kasamahan sa daang kasabutan, mga higala. Nga buot ipasabot nga kung pananglit kanang tuli o circumcision sa daang testamento, pag abot sa bagong testamento, nailisan ka na o ang dagway ni ana sa bagong testamento bunyag na, ingon ana pod kining gibuhat na tong sinulog nga nisayaw ta atubangan sa pulong nga mao si Jesus, kay si Kristo pulong man, di ba? Personal word of God, asa man mabasa nasa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1, nga si Kristo mao ang pulong sa Dios. So, personal word of God ang atong Ginoong Jesucristo, di ba? O mo na nga bisan pa sa iyang pagkabata, sa iyang pagkadako, di mawala na niyang title. Kanayang pagka word of God, pulong sa Dios, personal word of God. O mao na ang atong gisayawan o ang iyang pagkabata. Hinoon, wa naman to, human naman tong iyang pagkabata kundi ang iyang handumanan lang. Mo kanang dibuho, kanang kinulit ularawan. O dili kini supak sa balang kasulatan kay sa makadaghan sa tulumanon sa mga Catholic faith defenders o mga Catholic faith apologists, giklaro man na nga kung maghisgot ganing imahin o larawan, duhang kaklase na. Sama sa pagtuo na tug Dios, adunay matuod nga Dios katong Dios gyud sa langit, nga naa di as tulo ka persona mao to'y tinuod nga Dios apan naapoy dili matuod nga Dios. In the same manner, sama sa pag-ingon nga kining kwarta maayo kung gamiton sa insakto pero naapoy dili maayo nga paggamit sa kwarta, di ba? In like manner, ingon ana pud ang larawan, issue mahitungod larawan o ribulto. Naay insakto nga paggamit sa larawan, naapoy dili insakto nga paggamit sa larawan. Naay maayo nga paggamit sa ribulto, mapuslanon apan naapoy dili maayo nga paggamit sa ribulto.
So wala manudlo ang simbahang Katoliko nga raspa gyud nga tungod kay ang Biblia nagtudlo nga naay dili maayo nga paggamit sa larawan, pagtratar sa larawan nga tanan-tanan na lang dayon puros na lang dili maayo, no dili na ingon ana ang pagtudlo ng Katoliko. Tinuod nga nagtuo ang tinuho ang Katoliko nga naay dili maayo nga paggamit sa larawan, ana po'y maayo. So kumpleto, walay kana bang kulang sa tinuho ang Katoliko. Nainumdum ko sa usa ka dili Katoliko, dili ni usa lang akong gipunting, daghan ni sila no, kaysa akong nahibaw-an gud sa mga converts nga Katoliko mga igala nga gikan sa laing tinuhuan. Dunay common nga ilabang gipamahayag o testimonyo ba nga managsama nga ngano kunong matud pa nila maayo man unta ang ilang tinuhuang dili Katoliko kay nagtudlo og Biblia, nagtudlo ni Kristo. Sa laktod nakat-on sila mahitungod sa Ginoo, nakat-on sila og paghigugma tungod sa Ginoo bisan dili pa sila Katoliko ni adto. Pero nibiya sila, gipangutana sila nganong gibiyaan man ninyo nga maayo man sabtong mga tinuhuana. Ang born again, ang Iglesia ni Kristo, ang sa pana mga klase-klaseng tinuhuan, Baptist, nagtudlo man about og maayo. Pero nganong gibiyaan man ninyo, nganong nagkatoliko man mo? Kay ngano nagiusa sila sa pagtubag nga ni nagkatoliko mi kay tinuod maayo man ang among pagkadili Katoliko niadto. Pero sa Katoliko kuno nga tinuhuan naa ang fullness of the truth. Meaning naa ang tibuok kamatuoran mahitungod sa tinuhuang Kristiyano. Kaysa dili pa kuno sila Katoliko, ang ilang nahibaw-an mahitungod sa tinuhuan pipila lang. Pero ila kunong gituhuan sa una nga sakto na to. Naa na kuno tanan pero nadiskubrihan nila nga naa di ay kulang sa ilang nahibaw-an nga dili Katoliko. Ug mao na nga palabihon nila kadtog yung fullness of the truth. Bisag ako naman asa man ka sa kanang maayo o sa mas maayo. Di, kung papilion ka dito gyud kas mas maayo. Meaning budi pasabot kung maayo na tong mga tinuhuan nga dili Katoliko, maayo to, well maayo. Pero kung makakaton ka ng simbahang Katoliko, mas maayo kay naa ang tibuok nga kamatuoran mo adto gyud ka, di ba? O kanang testimonyo ha mga higala ang nakapa agni nila nganong nagkatoliko sila. No, wala nila gidaot nga wa lang gyud hinungdan tong tinuhuan nga dili Katoliko. Kun dili maayo gihapon pero nagkatoliko sila. No? Tungod kay nakatuna nila ang tibuok kamatuoran mahitungod sa kasaysayan sa pagtuong Kristiyano. So fullness, sama bas giingon ni San Pablo ba? Nga niingon siya nga maayo man nga kumualagad ta sa Ginoo nga minyo ta, mao nang naay sakramento sa kaminyoon. Pero kung mualagad lagi ka, mas maayong mag-inusara na sa 1 Corinto kapitulo 7, mao nang naay vow of celibacy ang atong simbahang Katoliko mga higala. Nga ang atong mga pastor kon mga kaparian mupili sila nga magsinggol diya sa pag-alagad sa Ginoo. Biblical na. Hinoon mahitungod na siya sa pagtuo, mahitungod sa disiplina. Dili na siya kanang doktrina, no? Dili pagtuo na mahitungod sa disiplina. Kay kung minyo ka, siyempre duha ka pamilya imong atubangon. Ang imong kaugalingong pamilya o na po kay pamilyang mas dako ang simbahan. Sumabahin imong hunahuna mo na gituyo nas Ginoo kay lahi man ang bukasyon sa pagkapari. Unang diha ra pud sa kuan pagkapari na gi-emphasize nato ng kinabang vow of celibacy, pero pwede paghihapon ka mag-celibate bisag di ka pare, di ba? Kay naaman na sa San Mateo 19:12 nga adunay matud pas Ginoo adunay dili magkaminyo tungod siging harian sa langit, siya nga makahimo padawata siya. No, ang atong Ginoong Hesukristo mo nanudlo ana. Mo nang niingon si San Pablo di sa 1 Corinto 7, no? Basahan ninyo dalimot ko particular gyud nga teksto, basa kung basahon ninyo ng 1 Corinto 7, gihisgutan na ni San Pablo. Maayo man ang minyo pero kung moalagad kas Ginoo mas maayong dili ka minyo sa ato pa celibate. So mao na nga naay vow of celibacy ato mga kaparian. Ato lang nang gitats gamay no mga gala. Kay mao man na ang part no sa ato yung gituhuan.
So mga igala atong nahinumduman no sa ato yung pagtulon ang Katoliko nga kanang sayop nga paggamit sa imahen dili maayo nga paggamit sa larawan. Kanang himuon nimong Dios ng larawan. Himuon nimong bathala ba ang dili tinuod bathala. Himuon nimo o ilhon nimong labang makakagahom o Dios ang dili tinuod Dios. So pananglit ako karon maghimo ko larawan ni ingnon ta lang Santa Maria o mga santos. Unya akong isipon, akong huna-hunaon nga kanang larawan nga akong himuon mo ni akong Dios. O kana kung mahimo na ko na magtuo ko nga kanang larawan nga akong himuon mo ni akong Dios. Sumulutaw nga nagbaton ko og dili tinuod nga Dios nga naman kay kanang larawan dili man gyud mahitabong mahimong Dios na. Kay kanang larawan nga atong himuon do naman ay sinugdanan. Samtang ang Dios way sinugdanan ni katapusan. So mo nay sayop nga paggawi sa larawan. Kanang maghimo ka bisag unsa. O bisan gali dili ka nang butang bisan himuon nimo nga ang imong Dios kana nang imong unsa nang luling hayaw o unsa na aha ka na buang. Amo na imong Dios, imong trabaho ba mo na imong Dios. Adi na kamo simba kay mo na lagi na imong Dios, imong kwarta o anything nga imong gibati nga dako na jud kay na nga diha na kanitapot. O mo na nga kanang pag-ila o pagbati niini nga Dios nya dili tinuod Dios mo na idolatria, pagbaturnog laing Dios. Pero ang paggamit sa larawan ingon lang gigamit nato na isip pagpasidungog sa usa ka tawo nga angay pasidunggan o ato bakhang gitahod o giludhan o gibenerar tungod sa iyang kabalaan, no? Iyang kabalaan mo na nga hangtod ang iyang imahen, ang iyang ribulto ato pong gitahod, ludhan pa nato na. Pero ang gibug-aton sa atong pagluhod o pagtahod kanang gitawag sa atong tinuhuan nga veneration o pagtahod lang. Apan dili na pagpakadiyos, dili ka na dautan mga higala. Ug biblical na sama sa gibuhat ni David nga gibasa natong teksto. Kay si David biya no mga higala katong pagsayaw niya atubangan sa sudlanan sa kasabutan kanang atong mabasa diya sa 2 Samuel 6 bersikulo 1 ngadto 17 no akong usbon. 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto 17. Si David misayaw atubangan sa sudlanan sa kasabutan. Nya nahibalo man ta nga kadtong sudlanan sa kasabutan naa dito gisulod ang pulong sa Dios. Samtong pulong sa Dios kadtong napatik nga napo kasugo sa Ginoo ba nitong papan nga bato nga gisulod niya atong sudlanan sa kasabutan. Unya sa ibabaw pagyud atong sudlanan sa kasabutan naa sa masig kakilid ang duha ka larawan sa kiruben o anghel. Nga sa ato pa kadtong pagsayaw ni David atubangan sa sudlanan sa kasabutan naa ato'y larawan sa kiruben. Nya sa sulod pagyud atong sudlanan sa kasabutan naa dito ang pulong sa Dios. Sa ato pa ni sayaw si David atubangan sa pulong kay tuwa man dito sulod sa kanabang sudlanan sa kasabutan ng pulong. Sumisayaw atubangan sa pulong si David. Nya sa ako nang gikaingon ninyo kung mao na gibuhat sa daang testamento nila ni David sa atong sinulog pod sa atong panahon karon mao po na pero typology lagi. Kasamahan lang kay kanang atong gisayawan karon kung magpit senior ta santo ninyo ang imahin man na sa pulong nga si Kristo. Ang iyang handumanan sa iyang pagkabata, di ba pulong man si Kristo, personal word of God. Ang atong gisayawan ang pulong sa Dios, ang personal word of God nga atong Ginoong Hesukristo. Pero sa iya lang handumanan. Dili man daw ta ng handumanan, di ba? Wala man nudlo si Kristo nga atong tahuron ang handumanan. Kaya in fact nanudlo siya nga katong akong gihimo sa balaang panihapon, himuan ninyo to, ha? Kay alang sa akong handumanan. Sa to pa gusto gyud ang Ginoo anang handumanan, so di siya sukuan ng handumanan. Basta sakto lang ang pagkahimo nato ang pagkagamit. Di lang nato himuong laing Dios na pod mga igala.
usa sa atong mga listener, ako pa ba ning kuan ipahibalo ninyo, no? Ako lang, no? Ingon si Sister Jackson, o sa gihapon sa mga listener, tsada kayo imong background. Murag mo alsa pod akong abaga. Lively kayo kapaminawon. Salamat, igalang Jackson. So ako yun ang gipili kay ipahao man nato no sa atong gisaulog. So mao na mga igala no nga kung sa ako na laging giingon kung niadto katong circumcision katong tuli sa atong panahon karon mao na ang bunyag kung katong ilang halad sa una nga dugoon nga mupatay sila hayop nga sa atong panahon karon kanang Lord's Supper pagtipik-tipik sa tinapay mao na dili na dugoon. So mao na ang tukbang mga higala. Kung sa una giisip nila nga mahugaw kanang literal nga kanang mananap sama sa baboy sa patong isdang walay himbis, pero sa bagong testamento ang gipahimug-atan gyud pag-ayo nga kahugaw kanang gikan sulod. Di ba? Dili na ng baboy, isdang walay himbis, di ba? Ang gipaka mahugaw gyud nga gisentro ni Kristo nga likayan nato nga kanang kahugaw nga gikan sulod, dili nang isulod sa baba, kay kanang isulod sa baba ato ra man nang ipagawas, di ba? Saom na di ka mukaon og baboy, isdang ulay himbis niya ang imong kinaiyagikan sulod maot. So mao na nga kita mga Kristiyanong Katoliko wala na nato gi-apil lang pagtulunan mahitungod sa kalanon. Kanang mahitungod sa kalanon ato na lang nang gigamit pinagis panglawas kanang for health reason pananglit ako. Di kay kumukaog baboy, dili tungod kay mahadlo ko makasala ko mukaog baboy. Di ko mo kaog baboy o ingnon talang minus lang, di lang palabi tungod kay mo na giingon sa doktor nga di po magpalabi for health reason na lang. O di ba ka mo kuan di ko mo di ko mukaon. O for health reason dili tungod kay mahadlo ko nga makasa ko. Kay wa na itudlo ni Kristo sa Bagong Testamento nga makasa gyapon kag makakaong gana, no? Kay ang iyang gipahimug-atan diri sa Bagong Testamento mga higala kanang kahugaw nga gikan sulod dili nang isud sangsang sa baba. Pero kung ikaw noon under kas maong balaod pananglit Israelitas ka sa maong panahon sa Daang Testamento nga applicable pa na, balido pa na nga balaod sa Daang Testamento, obligado gyud ka, kinahanglan mo sunod gyud ka pananglit usa ka Israelitas panahon niadto sa Daang Testamento. Kay valid ba na impusar man ang balaod sa una nga kinahanglan mo sunod ka nang tulumanon mahitungod sa kalanon, kinahanglan mo subay gyud ka kay naa sa Isayas silutan po ka. O patyon bagali ka, no? Oo, silutan ka sa Dios ug kamatayan kung mulapas ka niya ng kanang mukaong kag baboy isdang ulay himbis. Muna na sa Isayas mo nang gamit-gamiton gali sa mga igsuon na itong mga subadista hangtod karon. Pero sa Bagong Testamento wala na naitudlo. Kay ang kahugawan lang nga gikan sa sulod mo gipahimug-atan nga likayan nato. Dili kay ta concern na for panglawas lang ng kuan kanang mahitungod sa kalanon mga higala. So mukaon kag sa dili okay ra di kang kasa. So mao na ako ning gipanghisgutan ni mga butanga murag galuksok suta og topiko, although ang maong gilukso-lukso na to nga gisgutan mga gala na ay mga separate topic to, no? Itong mahitungod sa kalanon, kining sinulog lahi po ni. Pero ako ning gipanghisgutan ng mga higala kay kana laging tukbang-tukbang manggod. Nga kung si David ni sayaw at tubangan sa arka nga naa dito ang pulong sa Dios sa sulod, no? Niadtong gipatik papan nga bato, diya sa atong sinulog pud ni sayaw gyapon tas pulong, pero ag pulong na nga kadtong pagkabata ni Kristo kay atong matong hinumduman iyang pagkabata kay labi na Enero lagi. Di man na mudritsog dako na yon, di ba? Si Kristo nagsaulog ta sa iyang pagkatao, nagsaulog po ta nga sa iyang panahon sa pagkabata, mao ning iyang pagka senior santo ninyo ba? O nya na sa ulog po tag dako na siya, di ba? Oh, mao na umunta di is Ginoo ana, di ba? Ang gidili lang das Ginoo kadtong mga tradisyong pagano, moro toy likayan nato mahigala. Ano mga ini mga buhat nga gipahinungod sa dili tinuod nga Dios, moro na likayan nato. Wara ba gyud manudlong Biblia nga kanang atong sinulog pagano na mga higala. Sa akong nahibaw-an ang nanudlo nga ang atong sinulog pagano na kana ra mga detractors, kana ra atong mga igsuong nahimulag katong nigawas tinuhuang Katoliko. Pero kung basahon nimo alone ang Biblia, wa gid mabasa nga kanang atong sinulog kuha na siya paganong buhat na. Hinoon kung dunay mga Katoliko nga inigsayaw nila atubangan sa imahe ni Senyor Santo Niño ang pagkahari ni Kristo sa iyang pagkabata ba,
Yan na may yung kag Senior Santo Niño ang nagpasabot na sa pagkabata ni Kristo nga ibig bata pa sa giila na siyang hari na to. Umo na. Ato mo na atong gipahinungdan sa pagsayaw. No dili na pinagano kay si Kristo mao ang matuod nga Dios. Ikaduhang persona sa Dios, ang pulong, personal word of God. O wa gitay mabasa sa Biblia nga gidid-an ta niya na mahigala. Let us be kinanglan stricto ta na, specific ta. Unsay butang pagano o unsay butang maayo. Kay gilahap manggod sa ato mga igsuong nahimulag nga hangtod ka ang maayo nga atong mga developments pagtuo sama ng atong pagsinulog ilang lahapon ba nga hangtod tanan na lang no adili na mga higala kinahanglang i-qualify nato mga higala. So sa laktod yun ang common kaayo ba nga punto dinhi nga moingon tag ang kasamahan ining atong pagsinulog sama atong gibuhat ni David nga misayaw atubangan sa sudlanan sa kasabutan na ilarawan sa anghel o keruben nga narito ang pulong sa Dios sa atong gibuhat pod sa atong sinulog ron sayaw gihapon ta atubangan sa pulong sa Dios kay kanang pagkabata ni Kristo o si Kristo mismo pulong man sa Dios di ba personal word of God ang atong Ginoo so ni sayaw gihapon ta atubangan sa pulong sa Dios nga mao si Kristo pero tuwa man sa langit ang iyang persona gayud nga buhi pero kanang atong gisayawan ng iya na lang handumanan sa iyang pagkabata di man dautan maggama tag handumanan di ba bisan manggali ang mga dili katoliko nga mga born again mga iglesia ni Kristo protestante ato mang nahibaw-an nga maggama po sila handumanan ganahan po sila mga pictures di ba kana day nga atong bayani sa sa nasod si Dr. Jose Rizal di ba naghimo po tag handumanan iyang monumento nya biblical man po na di ba ang Dios gali mismo nagpahimog larawan sa anghel so nanas Biblia hinon sa atong tema gyud may tungod sa larawan atong kutloon ang tanang mga bersikulos Biblia isip mga prueba nga naagi mga larawan ang gidili ra gyud Ginoo nga kanang larawan isipon natong Dios mao ra gyud na mga higala niya ang simbahang katoliko wa agin manudlo nga kanang mga larawan nato Dios na kay kung gitudlo pa nga kanang atong mga larawan Dios na giludhan nato na atong mga larawan ingon nga Dios di na apil unta na sa Trinidad dili unta na Trinidad atong Dios di ba mga higala o gibalo man ang atong mga igsoong dili katoliko nga ang Dios nato Trinidad meaning ang usa ka Dios naa lamang sa tulo ka persona ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pero nganong ila man gyud tang pugson nga kanang atong mga larawan giila po na nato ng Dios. Muna ang kanatong pagtahod, pagpasidungog nila, pagyukbo nato sa ilang mga larawan, ila man yung unahon nga gihimo nato ng Dios dili lagi na mga igala. Kay wala nato i-apil sa Trinidad ang mga larawan. Kay kung gi-apil pa nato ang mga larawan nga mga Dios po nato dili unta na Trinity. Polititi. May puli ba daghan? O ana unta pero ang simbahang katoliko wa gyud manudlo og polytheism o polititi o atong lainong termino ba. So mga igala, the same mao ra gyapon ang gituhuan nga Dios sa katoliko nga usa anaa lamang sa tulo ka persona, no 3 in 1. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kung do naman tay pagluhod pagtahod sa mga larawan dili na siya kanang pagpagka-Dios kay kinigong pagluhod mga higala at angin ninyo kung mobalik atong tema mahitungod anang pagyukbo kay dili tanang pagyukbo pagpagka-Dios na ayukbo nga pagtahod lang yato nang masayran ng tulo ka ang o gibug-aton sa pagyukbo nga nang kinatasan pagpagka-Dios ang gitawag sa Grego og latria napuyukbo nga kanang para sa mga binuhat para sa mga tao sa Dios kung mga balaan. Ubos-ubos lang na nga matang. Yato lang pong gibahin ng ganang veneration nga pagtahod na to kung pagsimba o pagtahod na to sa mga imahen kana wala na gitupong na to sa Dios kundili kung maghisgot ta sa mga santos tupong na ila kanang gitawag na tugdulya o at si Santa Maria gipalabaw-labaw lang na to gamay hyperdulya no sa Grego kung special veneration kay ang mga santos mura man na veneration ra man atong gihatag nila pero kang Santa Maria hyperdulya meaning special veneration gipataas lang nato jutay si Santa Maria tungod kay ato man siyang inahan niadto po nang gibasay diya sa San Lucas 1
48 ba na katong niingon si Santa Maria nga puno siya sa grasya, niingon siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanakog bulahan. Mutawag kanakog bulahan, blessed liman ka kisumang tawhana diri kalibutan nga gitudlo ba nga tanang tao kinahanglang mutawag niyag bulahan. Hinoon kitang mga nakadawat sa pulong sa Ginoo bulahan ta. Pero wagi tao diri sa Biblia ba nga kung atong basahon nga kinahanglan gyud ang tanang tao mulitok gyud mutawag gyud ni Santa Maria og bulahan. Tanang kaliwatan na sa to pa katos lang mo si sauna katong sa patug atong mga taong una pa niya gipakatao mo ilan niyang kuan bulahan. Gani sa atong tema mahitungod sa Mariology mga igala, pagkaanindot kaayo, pagkatukion ng iyang pagkarayna. Wa na masabti hangtod karon sa ato mga igsuong nahimulag pero ato nang nasayran. May gala katong mga gipanghisgutan ako nga mga dili katoliko nga mga na-convert sa tinuoang katoliko kung wa mo nasayod ana. Well adto mo sa website ni Veritas no ang veritas899.weblay.com. Kaya na ako yung mga link diha mga igala pagpribar gani sa atong tulumanon sa atong mga igsuon nga nanalipod sa pagtuong katoliko nga tuwas gawas kun mga Catholic faith defenders dito sa gawas mga igala. Very kuan kayo ilang programa, daghan kay mga listeners. Unya daghan nga mga speaker ang ilang mamumulong nga gikan sa ubang mga religion nga mga ministro pagali pastor sama ni Tim Staples nga kanhi usa ka kuan Assemblies of God minister. Si Jamie Aiken nga usa ka kanhi protestante nga kuan kanang radio broadcasters protestante. O nga karon usana naanas tong tinuoang katoliko. Si Jeff Cavins nga kanhi pod kuan sa to yaa nga evangelical ba to basta protestante. Nga karon naana na to. Si Dr. Scott Hahn nga kanhi usa ka Presbyterian minister nga karon naana pod tong tinuoang katoliko, naagali ron usa ka professor diya sa Franciscan University. So daghan na kay sila mga igala. Si Father Bean nga pari na siya pero kanhi usa ka Baptist. Oh, day na po diya sa kuan natong Catholic Answers radio program na ko link diya po sa atong website. Kana ilang mga testimonyo mga higala pag prebar na no nga wala mamakak si Veritas sa iyang mga gipanghisgutan. Gikan sa 0948340767. The statues, images, and medal are not worship, but they symbolize God's presence. If idolaters, these statues, images, medals, and amulets are not as serious as the idolatry of the educated elite, whose sorry, hindi maklaro na ko. Whose supper ko no idols are wealth, pleasure, power, prestige, and movie superstars. Yeah. Thank you kay nagpadala ninong mensahe. Tinood. By the way mga higala, ako sa daing hisgutan gamay ng may tungod sa pulong simba ba o worship. Kay kanang pulong simba gud sa atong panahon karon gihug-ok ang meaning ana nga mura ba gilimitahan ang meaning nga kanang simba nga ikahatag lamang sa Dios. Muna nga kasagarang mga Catholic teachers magtutudlo karon. Hugtanon yun nga manudlo maingon nga kung magisgot kali pagtuong Katoliko, inani gina nga wala ta magsimba og larawan. Ang atong gibuhat sa larawan is nagvenerar lang ta, nagvenerate. Lahi ng veneration ug lahi po ng pagsimba. Umuna ang uniform nga kanang panudlo ron. Pero kung to make kinahanglan mahibalo kita sa history anang paggamit sa pulong worship ha. Kay sa akong pagtuki nga kanang worship good sa una bisan sa Old Testament dili kay usaray gamit ana.
lahi-lahi o gibug-aton na ay worship nga kanang ikahatag lamang sa Dios, kanang gingalan lagis Griego o latria, pero kanang veneration kung atong tan-awon ba ang historical use anang worship, dili kay gigamit ra na ang alang lamang sa Dios. Bisan gani kanang veneration gitawag po nag-worship. Simba gihapon ay mga tekstos Bibliana atong tema mahitungod sa larawan o kanang yukbo ato ng mesgutan. Munang ako, pwede ko moingon nga nagsimba ta sa larawan, pwede po ko moingon nga wala ta magsimba sa larawan. Munang maingon siguro ka, usam na binuang manabiritas. Pwede ka moingon nga nagsimba ming mga Katolikog larawan, pwede sabihin moingon nga wala mi magsimba sa larawan. Pwede na ako mo explainan nga no. Kung moingon kog nagsimba mis larawan, ambot pasabot na ko anak veneration. Pero kung moingon po ko nga wala mi magsimba sa larawan, wala mi magsimba sa larawan, akong bot pasabot ana, wala mi magsimba sa larawan ingon nga Dios o kanang latria. Wala na mo gi-adorar. Kay sa in English anang adoration o simbang ay kahatag lamang sa Dios, adoration man. Muna ibot na ipasabot. So simple ra kayo ipasabot no. Kung makuha na, kay kung di ka kasabot ana mayon kag binuang man ang gitudlo ni Veritas. Pwede ko no siya moingon nga gasimba mis larawan. Pwede po siya moingon nga wala mi gasimba sa larawan. Nganong pwede? Kaya akong buti pasabot ana. Pag ingon nga nagsimba mis larawan, but pasabot veneration. Pero kung moingon po ko nga wala mi magsimba sa larawan, but pasabot ana, wala na mo giadorar o gihimong Dios ang mga larawan. O simple ra kay na mga higala. Mo na ako po ning gisgutan di ay kay basin moingon mo nga si Veritas lagi okay nga magsimba sa larawan. Nya among pare ningon nga wala mi magsimba sa larawan. Basig moingon mo gasumpaki mis pare, wala mi magsumpaki. Ang gipasabot sa pare husto. Ako pong gipasabot husto kung masabtan. Ang buot na ako ipasabot. Kaya ang ipasabot sa pare nga wala magsimba sa larawan, buti pasabot wala gipagka-Dios ang larawan, wala gi-adorar. Ako po nganong niingon kog nagsimba ko sa larawan, wala kay gisuk na ko tong pare. Kay kung mayon pa siya adoration ang buot pasabot, simpre mayon po ko nga wala magsimba sa larawan. Kung ang meaning nako sa simba adoration. Mao na nga kay moingon ko simba ko sa larawan but pasabot gatahod ko o gabinerar. Ug moingon po kog wala ko magsimba sa larawan sama sa giingon sa pare nga wala ko mag-adorar sa larawan. Wa na ko himo ang Dios ang larawan. O inana ra mga higala, simple ra kay nano ay mo kalibog ana. Ya tangin ninyo kung ako nang tagsa-tagsaon ng mga tekstos Biblia pagtuki mahigala unsay prueba nato nga dili tanang yukbo pagpaka-Dios ni ay yukbo nga pagtahod o veneration lang mga higala. Nadeng mo saludo ka mo amin kasi mong ginikanan yukbo man na. Okay, kung moingon ka nga tanang yukbo pagpaka-Dios na, well no mga higala, pananglit makaluhod karon kay nadagma ka. Nya ang pagluhod nimo ang imong giatubang ang imo bagang igsuon, huwag imo mga higala, o ang imo bagang inahan o amahan, tungod kay naludhan nimo, but may pasabot nga katong imong pagluhod, gihimo na nimong Diyos to imong giludhan. Hindi liyoy. Kana atong flag, kung musaludo ta, para sa atong mga igsuong saksi ni Jehova, pagpagka-Diyos naman na. O dili na mga higala. Ang atong pagyukbo sa atong flag nga sa Pilipinas, pagtahod na nato tungod kay mo na atong simbolo sa atong nasod sa Pilipinas pero wala na himo ang Dios. Mo na dili ra kay usay meaning anang yukbo mga higala na yukbo nga para insakto na pero kanang yukbo nga para sa Dios iya ra gyud na sa Dios niya. Napo yukbo para sa mga tao, napo yukbo para sa mga imahen diya sa atong pagpasidungog nila, sa atong paghinumdum nila. Pero sa ubang tinuhuan, basta yukbo, pagpaka-Diyos naman dayon. Kulang na mahigala. Muna prueba na to nga sa gipanudlo sa ubang mga tinuhuan nga nagsaway sa Katoliko, kulang ilang panudlo. Pasailuwa lang yun ko nga ako ning hiskutan diri sa radyo mga higala. Although daghan ninyong di gyud ganahan na minaw ani. Kay one-sided man di ba? Ako dili gyud ko mukuan. Di gyud ko maulaw mo ingon nga kining atong tulumanon ni Veritas one-sided ni ngano man. Nganong mag one-sided man gyud ko mga higala no? Pero kani akong pagka one-sided ako ning gihimo tungod sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran go dili man gud daghan usar man. Na karon moingon ko nga
puros ang tanang tinuhuan puros husto. Murag mulutaw ba nga ang Dios di ay daghan. Lain tong Dios sa mga kuan, Saksi ni Jehova, Iglesia ni Cristo, kay lahi mga panudlo, lain pod sa Katoliko, lain pod sa atong mga igsoong Muslim, si Evangelical, kay di man sama-sama, di man parehas panudlo. Kaya akong maghisgot tag Biblia, usa ra man gyud kapag tuo, usa ka pundok ra man gyud. Kay niingon si Kristo, tukuron ko ang akong simbahan. Singular, akong simbahan. Yan na sa kuan, 1 Juan 2:18 ug 19 kadtong nibiya sa pundok nga iyang gitukod, isipon nga dili tinuod sakop, kay ang tinuod ko ng sakop magpabilin. Muunong yun sa kasakit ug sa kalipay. Muna sama na sa kanaagong atong pagpasakop sa simbahan, parehas nas kami niyoon. Nga kung na usahon ka na, di na pwedeng bulagon na to. 1:1 ra gyud. Na kung imong mangita kag lain na pangaliwa na umuwi na ang kasamahan. Kining simbahang Katoliko mo ni ang original. Walang masabti ba? No, paselo na ng uban nga kanabang ni gibiyaan nila ang Katoliko sa dili tinuyo. Paselo sila masayod sa ilang gibuhat. Pero kung nasayod sila nga dili mao ilang gibuhat, niya ilag yung gituyo, diha na ta manubag sa Ginoo manghigala. Manaw, okay. Uy, atong biyaan ng simbahang Katoliko kay mag-atutas lain. Di ba? Pangaliwa na. Noon, mapasaylo ra lagi ka kung wani mo ng tuyo kay para nimo sakto ka pero dili di ay. Mapasaylo ra ka na pero hibalo kang di mao imong gibuhat kana mo delikado ka. Mo na akong buti pasabot kadto mga dili Katoliko nga Katoliko niadtong nibiya sila. Wala ko magkondenar ninyo. Kay kung nabuhat na ninyo out of ignorance, mapasaylo ra mo ana. Tungod sa gugmas Ginoo, alang sa mga inosente. Pero ang kasuko sa Ginoo, referido na sa mga kahibalog yung tinuod niya musupak sa tinuod. Kana agad mga igala. Wala ko magkondinar sa mga dili Katoliko ha. Kundili ang gikondinar sa pagtuo mao lamang kadtong nasayod yung tinuod niya ilang gisupak ang tinuod. Kaya ang kamaturan kas araman madawat. Mga igala, akong tangisgutan ang historical background ng atong sinulog sa Sugbo, pero apiki naman atong oras. Hinoon ako ning nahisgutan sa kuan, miyagi na kung tulumanon, yadto pa nga nasa atong website. Maybe sa sunod na pod sinulog na ako ni siyang i-appeal, pero karon murag apiki, no? Ang importante lang yun about apologetics may atong gi-discuss din eh. Ang kining atong naibiling minutos ron, muhatag lang kung pipila ka bersikulos Biblia, unsay gibasihan nato anang paghulagway nato sa pagkabata ni Kristo gali nga kanang iyang larawan, kanang nagkupot siya sa og kalibutan, gahawid siya, then nagkupot siya og baston, then bisag bata pa siya murag gihulagway siya nga hari, di ba? Unsay mga biblical basis ana sa atong paghulagway mga higala? Mga igala, kanang atong kuan larawan ni Senior Santo Niño. By the way, unsa man ang Santo Niño? Santo gali, bodi pasabot ana balaan. Kanang Niño meaning bodi pasabot ana bata. So kung hubaro ng Santo Niño, balaang bata. Yaon sa may biblical basis nato na, pero kani unta di man kinahanglang basahon pa. Di na kinahanglang pangitaan pag tekstos Biblia kay di mapunta kana bang litra por litra gyud mga Katoliko. Pero kinaampos Biblia mo nang ato lang pong ihatag ninyo. Pero sa gikaingon ko na di na importante pa gyud para nako nga kutloon pa gyud ni Biblia. Kay klaro man gyud nga si Kristo niagi gyud pagkabata kay nagpakatao gud.
Nya ang iyang pagkabata, di po ka makaingon nga evil to o daotan. Muna nga mo yung gitag iyang pagkabata, balaan yun. Sa to pa, santo ninyo yun, niagig yung kasanto ninyo ang atong Ginoo. Mo may pasabot anang santo ninyo. Pero saon kinaambos Biblia, muna ako pong hihatag ninyo kay ganahan mo nga, wanang mukutlo yung Biblia. Asa sa Biblia nga mabasa ng pulong balaang bata o santo ninyo. Pero kung inyong Biblia gali, kanang binisaya o in English, kung pangitaon ninyo ng kanang paglitok yun nga santo ninyo, urag di kita kabasaan na, di ba mga higala? Kay kinatsila man na. O kanang yung kag santo ninyo. O kung hubaro na, mabasa sa Lord's Biblia. Asa man mabasa sa Biblia mga higala nga kung hubaron ug bala ang bata, mabasa na sa Biblia. O aniya, mabasa sa San Lucas 1:35. Lucas 1:35. Ang anghel nga si Gabriel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, o si Santa Maria mo giingnan sa anghel ani. Ug magpabili ng gahom sa Dios diya kanimo tungod niini ang balaan nga bata. O mo ni, Santo Niño, tawgon nga anak sa Dios. Kunya, diya sa atong larawan gyapon, no, sa Santo Niño, gihulagway po diha nga nagdala siya kanang murag baston. Ang kanagod nagsimbolo na sa iyang pagkahari. Bisag bata pa siya, iilan na gyud siyang hari. Ganang naa sa pinadayag 12:5, no? Siya nanganak og lalaki nga mao ang magahari sa tanang kanasuran pinaagi sa ulisi nga puthaw. Apan ang iyang anak gisakgaw ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Kining ulisi nga puthaw or murabag sungkod. O simbolo man sa pagkahari, di ba? Pagkalabaw. Yana sa Exodo 4:2 ngadto sa 3. Kanang sungkod nagpasabot og kanabang pagkalabaw o simbolo o pagka-shepherd. Unya mga higala, kanang sa Santo Niño gali nga gihulagway nato dinha nga nagsapnay siya sa kalibutan, di ba? Ang Santo Niño naman siya gihawiran nga kuan, kalibutan. Naabot ay biblical basis kalian na mga higala. Nasa Hebrehanon 1, no? Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 3. Apan niining kaulahiang mga adlaw siya musulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang, pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kini siya ingon nga Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan. O mao ni mga higala gibasihan nato ang atong Santo Niño nga naghawid ang Santo Niño og kalibutan, di ba? Nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya. Ato lang gihimuan og dagway ba, himuan natog larawan. Di mo na dawtan sama ng usa ka artist nga makakita sa bio niya iyang i-drawing o inana ragod o ibang picturean o gaman ba niya gribulto. Usa ra gyud kabutang nga atong bantayan aron di ta kasala kung maghimo tag larawan. Kung atong ilhon kini nga Dios, mao ra gyud na. Kunya ang simbahang Katoliko wa man manudlo nga kanang larawan Dios. So wa makasala og idolatria ang panudlong Katoliko mga higala. Unya kanang sila pa nganong tawgon mag-senior nga bata pa man si Kristo ana. Balido po ng pangutanaha. Ang tubagan na sa Isaias 9:6. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag Dios nga gamahanan walay katapusang amahan. Prinsipe sa pakigdait. No, kanang pagkalabaw ni Kristo o kanang iyang pagka-Dios ba nga na usa sa amahan, iyang pagka-senior mo na bisag bata pa si Kristo tungod kay naa siya kinaiya sa pagka-Dios nga labaw mo na ang nakapa-senior niya. Dili na referido si ang pagkabata o pagkaanak. Kaya mayon kay kag anak mo ila po kag amahan o senior nimo. Pero tungod kay si Kristo na may kinaiya nga labaw ang iyang pagka-Dios,
nga nausa sa amahan mo ng senior pod. Mo nang bisag bata pa siya gitawag nag senior kay Dios man gyud ang atong Ginoo, di man ka makaingon nga nahimong Dios si Kristo pagkadako na. O dili na mga higala. Diyos siyang nagpakatao, ang pagka-Diyos naana niya mo nang Diyos siya nga matuod og tao pong matuod. Mo na gibasihan nato nga bisag bata pag gitawag nag senior tungod kay Dios siya. Okay, no mga igala sang litwa naman taigong panahon. Pasensya, wa na to may isgutan tong ubang mga butang. Anyway, mga igala, sa ako nang gingon, wa man na to ni gyud gianda matong programa. Ato ramaning unsalay igiya nato sa espiritu nga ilitok no sa atong oras nga nagahin. Una nga atong lauman sa sunod na tuntulaman ato may isgutan. Ayun yung kalimti ang atong website ha, ang veritas899.weebly.com. Ang cellphone number ni Veritas 0918549765. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong ubos nga higalas mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Uban sa itong mga igala sa technical side, Danny Luod ug Taxi Lumba. Ug sa tanang mga amigo nato dinhi sa RMN Dipolog, pinanguluhan sa itong Maaptika Manager Richard Villaronte. Ako moingon ganinyo, Pit Senyor Santo Niño, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN.